Gituyok na nako tanan tuyokon. Naabot na ko bisang asang lugar. Uha pagyapon ako nakita si Jocelyn. Asa magyudening babayanan eh. Ay. Kapoy na kayo sigig tanaw aning yo. Di na ako tiwason. Puy-puy na kaya kong kamot. Ingon ani di ay kong way asawa. Jocelyn, asa ba yung taon ka, uy? Sige, nagpangita ang imong anak. Basta ako, ibingaw na ko ni mo, Jocelyn. Asa man taon ka? Ulian ay taon mi, Jocelyn. Gimingaw na ko ni mo, Jocelyn. Papa? Sige, lagi ka hilak diha, Papa. Nabot na si Mama. Papa? Anak, oo, si Mama ni mo ni abot, pero nilakaw siya. Kay manguha pa daw tog lamaw imong mama. Papa, wala lagi ko ingon sa ako na abot na si Mama. Papa, mingaw na kong Mama, Papa ba? Gusto na ko kita na si Mama. Ingon sa akong mga classmate. Wala daw kong Mama. Layas daw akong Mama. Oo, lagi. Sagdi lang. Muuli ra imong mama, ha? Tuon ako. Tung modo kog Cebu, anak, ha? Kanang akong pangitaon imong mama kay naa daw dito, ha? Papa, uyog lang ko nimo. Para pag makita na ako si Mama, hagdayon ako si Mama, ha? Oo. Sige, magkuyog ta. Adto na to si Joben. Kay dagantog mga babae. Kay sa una, sige na tog adtog manggo. Papa. Mingaw na ko, Mama, Papa. Sige na, katuog na dito, anak. Sige na. Muuli ra lagi imong mama, ha? Sige na. Jocelyn. Asa ba yung ka, Jocelyn?